Mayong adlaw katawahan sa Dios Arzayusi sa Usamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako po nga pasalamat ninyo kay kagahapon natapos man ang 46th Clergy Convention. Sogod ni atong Oktobre 23, hangtod sa 26. Busa, salamat kaayo, ayo, nin, successful ka ayo. Tungod kay kini ato manggod nga gipreparahan pinagi sa mga pag-ampo o mga meetings busa nalipay kaayo ang mga kaparihan sa Dipulog o Pagadian Iligan o Marawi ingon man ang mga kaubispuhan o niadto gayong adlaw niadto gayong mga adlaw sa mga konbensyon didto na hisgutan bakin ang kinaiyahan o gipaklaro gayon nga ang kahoy mo padayon pag Buhi, bisan walay tao pero ang tao dili gayud mabuhi kung walay walay kahoy busa ato gayong atimanon ang kinaiyahan kunya amo pod nga digidiskas ang bahin sa mga basura ug uban pa o dunak na kini gitawag nga dunay na yung urgency o accountability ang ato nga pagpakita sa atong pag-atiman sa mga kinaiyahan. Unya ni Oktubre 25 gihimo usab ang pagpananom sa mga kahoy dito sa Global Gardens dito sa Huyuhoy o Tangub City Misamis Occidental ang mga kaparian ug mga obispo lima ka obispo ato agayod ug busa mapasalamaton kay ako salamat ni Bishop Bell Kaermaris sa Dipulog Bishop Edwin de la sa Marawi, Bishop Joey Rapada sa Iligan, o ingon man usab, sa ang pagadian wala na dito ang ang, ang pagadian, wala na kay dunay ginahimo, nahimo busa upat ra kaming mga obispo nga ato didto. O ingon man usab, ma, nalipay kayo ako sa kooperasyon sa gobyerno, partnership sa gobyerno, kang Mayor Ben Kanama, sa mga sa Vice Mayor, Vice Mayor Tito Disinag, mga konsihalis, sa simbahan, kooperasyon sa simbahan, sa panaglambigitay o pagtambayayong ay sa simbahan o sa gobyerno. Ingo man usab ako pong pasalamat ni Governor Henry S. Waminal kay siyaman ang misponsor usab sa panihapon ni Antong Oktobre 25. O ako pong pasalamat sa tanan ng mga kaparian sa Arzayusi sa Usamis tungod kay mitambayayong yun sila, mitabang yun sila. Ngunia, kining makabungog po doon maka, makabuhong yun ang ilang paghatag sa suporta alang sa pagkaon sa mga kaparian, labi na sa mga buntag. O gingo mo sa Mayor Indy Waminal na miangkon sa panihapon sa Oktobre 23, paniudto sa niya itong Oktobre 24 ni, ni sa sa Denery sa St. John. O gingo mo panihapon nga gihalad, gisponsor gi, halad, gi, gi ni Congressman Ando Waminal o yatong October 25 ang paniudto gi sponsor ni Mayor Ben Canama, ang LGU sa Tanggob ingon sa panihapon kang Governor Henry S. Waminal busa salamat kaayo malampuson kaayo kada tungod kay ato manggung giampuan gyud aron mamahimo nga malampuson ang maong panagtigom sa bishops clergy convention sa Dupim. Mori kita sa itong ebanghilyo ni Ning Adlaong Biernes, Oktobre 27. O nga itong ebanghilyo at itong kutloon, sumala sa ebanghilyo ni San Lucas. Si Jesus mingon nga sa katawahan, Inika kita ninyo o dagong nga nagikan sa kasadpan, Muingon dayon kamu, muulan dili madugay, ug muulan gayon o sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghoros, muingon ka mo, muinit karon o muinit gayon, mga tigpa ingnon, makamao ka mong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta o sa langit, apan nganong dili man ka makasabot sa kahulugan nining panahuna, o nganong dili man ka maghukom, unsay angay buhaton, kun may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakiguli kaniya, samtang anaa pa kamu sadalan, arun sa dalan aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom og itugyan kaniya ngadto sa pulis og ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan timan ikini dili kagayod buhian hangtod sa kabayran mo ang katapusang usah kadako sa imong multa Ibanghelyo sa itong ginoo. Daigo ni ikaw o Kristo. Mga igsoon, nining Adlong Bernes, Oktobre 27, ang ato nga Ebanghelyo, adunay duha ka punto. Ang una, mao nga kita, importante ka nga kebaluta mo interpret sa signs of the times. O gang ikaduha, nga importante po ka ayo nga kita dunay gitawag og reaching out for reconciliation. Arita sa una nga punto, interpreting the signs of the times. Gisgutan din he nga kung kita makakita o o kining dagong gikan sa kasadpan, mingon mingon dayon kita nga ulan kini. Unya kung muhoros po ang hangin gikan sa habagatan, mingon po kita nga init karon. Pero wala kita makaalingat sa signs of the times ang gitawag o timaan sa panahon. Kaya ang timaan sa panahon, maumang gayon nga kita maghinulsol sa atong mga sala. kay kita gitawag aron mo sunod sa atong ginoo musunod gyud ta dili ta maguna dili pud ta magpadaplin musunod gyud ta nganuman kun musunod ta kita makaabot gayon sa atong pagadulngan nga ang atong giya mao si Iso Kristo. Munang musunod kita sa atong ginoo si Iso Kristo. Munang nga interpreting the sign of the times nagpasabot kini nga ato nga buhaton og timaan ang ato nga ginoo si Iso Kristo diin ato gayon nga gihatagan og pagtagan nga siya mao ang takong timaan aron kita makasulod sa gingharian sa langit sa to diay ang signs of the times nga nabaniog ug nabantog na kaayo during the Vatican II mao gyud nga atong buhaton si Kristo nga usa ka lampara usa ka timaan diin kita musunod kaniya kay kun musunod kita kaniya klaro gyud kaayo ang sunod kita sa gingharian sa langit pero ang requirement ti ay aron kita makasunod o makatutok sa atong pag sunod kang Iso Kristo, maugyo di ay ang reconciliation. Ang Ibanghilyo gaingon, nganong dili man kamu maghukom unsay angay buhaton, kung may mukiha ka ni mo paningkamot sa pagpakiguli ka niya, samtang anaapa pa kamu sa dalan. Sa to pa, diklaro klaro ngayon kini, nga importante yun kaayo ang pagpakiguli, ang reconciliation, ang ato nga paghatag o balor sa ato nga at sa atong isig katao. Reconciliation is very important in order that there will be Peace, harmony within ourselves. Kanabitong wala akay pagpakig oli. Kanabitong wala reconciliation. Unya masokok ka, maglagot ka. Dilip man ang imong, ang imong, uh, gikas lagutan mo imong gihatagan atagan punishment. Pero ang imong kaugalingon, mo imong yatagan o punishment. Kenganuman, ikao, mutaas man imong blood pressure. kung pirmi kang maglagot, pirmi kang masoko, ang imong sugar pun, apiktado pun. Muna nga, imo di ay nga gipanis ang imong kaugalingon kung ikaw dili makireconcile tungod kay dili ka gusto o nga naglagot o nasuko na hinuon ikaw. Iksoon, e ato gining hinumduman ang ato karon nga mensahe Nining Adlong Biernes, Oktobre 27, 2023, kita gipahinumduman nga ato gayon nga inter, we have to interpret the signs of the times according to the to the signpost who is Jesus Christ. Sa to ay, ang signs of the times, ang timaan, mo gidi ay si Kristo. Cristo o giyang requirement aron kita makaila sa timaan sa panahon mao diay ay nga dunak kita kitay uli sa atong silingan nga kita na naaway nato nga ato nga nabikilan nga ato nga walay mayong relasyon o kining duha kapunto, punto magdala gyud kanato sa matuod nga kinabuhi nga pagka-Kristiyanos hinatunta nga mao kini ang muhatag kanato og kusog sa ato unya nga pagihimu sa atong paghimo sa atong mga pamalandong nining adlaw ang mayong balita ang mong pulong ni Jesus ang ayang pamation pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa Katsang dahon, dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon ugma na usang. Akong pahinumdom, nga ang ato, nga nobina sa mga kalag sa purgatorio, gasugod ni Antong Oktobre 23. Sa ato pa, karong Adlawa, Oktobre 27, ani na kita sa 23, 24, 25, 26, 27, ikalima ka Adlaw sa paghihimo sa nobina sa mga kalag sa purgatorio hinaot nga ang mga mga pamilya gahimo ning maong nobina o hinaot usab nga ang atong mga lay ministers mihimo usab sa nobina dinha ha silang tag sa tag sa kakapilian kun dili mangali wala mangali ninyo mahimu, bisan karong domingo bisan sa sabado og domingo hinaot unta nga magkatapok kamo o hinaot nga dunagiyoy pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Ako yung usbo na nga ang mga kalag sa purgatorio makatabang nato pero dili sila makatabang silang kaugalingon. Mao na nga atong giampo ang kalag sa purgatorio aron badbara na sila sa gapos sa ilang pagpakasala. Mao kini ang hinungdan ngano nga dunay nga, gitawag og church militant, church suffering o church triumphant kay ang church militant mao kitang mga buhi dining kalibutan na nga sa church suffering nga mao ang mga kalag nga ana sa purgatorio ug ang church triumphant mao kanang katauhan mga kalag nga ana ana sa langit ug dunay kitay gisabot nga ang ang mga ang mga kalag sa, purgatoryo kalag sa purgatorio na kinahanglan sa itong pangamuyog pag-ampo kay sila, aron sila badbaran silang mga gapos sa pagpakasala. O inguman usab sila makatabang nato sa ako nang gikaingon pero dili sila makatabang silang kaugalingon pero ang church triumphan nga mao ang mga kalag nga ananas sa langit wala naman sila magkinahanglan sa tung panabang pero kita mo ilang gitabangan. Muna nga, kung ugaling ang ato nga pangamuyo, pagampo, alang sa mga kalag sa purgatorio, wala na nila kinanglana ang maong mga pangamuyog panalangin ibalik ka na sa ato nga kinabuhi. Muna nga, wala yung mawala na to kung kita muampo sa mga kalag. Tungod kay kun siya atuan na sa langit, ang imong pagampo mubalik sa imong kaugalingon. O kung ikaw gaampo usab sa mga kalag sa purgatorio, ang mga kalag usab sa purgatorio mutabang usab kanim nindot no kun ang ato nga mga banay kun ang ato nga kapilya ana agayoy pangamuyog pagampo sa mga kalag sa purgatorio ang nobina sa mga kalag sa purgatorio gasugod ni atong Oktubre 23 og masa matapos sa Oktubre 30 iono hinaot nga ato kining duman, hinaot nga ato kining buhaton, hinaot nga ang atong pagpanagtapok ni ining taliabot nga adlaw sa mga santos, todo solo santos o kining adlaw sa mga kalag, November 2, hinaot nga kini mamahimugayon nga memorable, fruitful, o prayerful importante kaayo nga mamahimo gayud nga mabungahon mamahimo gayud nga mahandumanon mahandum gyud nato og usapod ka maampoon nga panagtapok tungod kay kita gaampo man sa mga kalag sa purgatorio usbon ko salamat kaayo sa inyong pagampo preparasyon sa pagtapok sa Dopim Bishops Clergy Convention niadtong Oktobre 23 sa 26 ang pag-ampo nakatabang gayon aron mamahimong mabungahon memorable fruitful and prayerful convention salamat usab sa mga tao nga mitabang mga mga LGUs nga mitabang salamat kayo ninyo kay kamo nakahatag gayon o dako nga contribution alang sa kalampusan sa Dopim Bishops Priests Convention 2023 nga gihimo dito sa Tangub City. Salamat natong tanan. Ang pangaliya sa mga Berhin Maria, isangpit sa mga misamisnon misnon nga Berhin sa Kuta, ang ginoo magapanalangin kinatong tanan, sa ngalan samahan, sa anak, huwag sa Espiritu Santo. Amen.